Nagbalunang skabaw, gipusil man ni sa Sibunga mga kaigalaan po. Live report. Tato Banjon, good morning. Yes, gipusil kini usa ka 35 anyos nga mag-uuma siyang kaubang mag-uuma usab samtang naguroy ni siyang kabaw aron unta iya ni palunangon ngadto sa lunangan nga miresulta siyang pagkaangol dito sa barangay Cantolaroy, lungsod sa Sibunga, Cebu pasado alas 5:50 kagahapon sa hapon Agosto 15. Ang kini biktima giila sa alias nga Raymond, 35 anyos solitao, usa ni ka mag-uuma residente ni sa Purok 1, barangay Cantolaroy, lungsod sa Sibunga. Sa investigasyon sa kapulisan sa Sibunga nasayran nga samtang nagda kining biktima siyang kabaw, iyang tani nga palunangon na pankalit kuno siyang gipusil sa suspetsado nga si alias Iloy, 22 anyos solitao, kauban raw sa miya nga mag-uuma residente sa barangay Duguan, lungsod sa Sibunga. Sa mga pasinisyal nga pahayag sa biktima ngadto sa investigador kalit siya gipusil suspect. Pipila nga mga bala ang ipabuto gamit ang armas nga wa pa matino nga kalibre. Usa sa mga bala miigo sa wala nga bukton sa biktima. Human sa pagpamusil natabangan dayon ang biktima og gidangat to sa responding personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ingadto sa Carcar City District Hospital alang sa medikal nga pagtagad samtang dali raw sa gibisipat ang suspect sa mao nga lugar ug padayon pagkarong gipangita sa kapulisan. Ibawan sa kapulisan nga nasuko matud pag ining suspect ngadto sa biktima kay matud pag ining nga biktima mibahad kuno ni ngadto sa suspect nga iyang ipatawag ang amahan ini kay wa giuli ang iyang motorsiklo nga gihuwaman. Mga katropa, yung kalimot lang tumarog santon vitamin C ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kay usang Pilipino para sa Pilipinas, yung katropa, June Katorex sa News. Live report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.